Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay sugod nang nagpataod og mga CCTV silang lugar. Ilabi nang namatigdan sugod na usab kining panagtapok sa kabatan-unan nga posibleng mosangpot sa kagubot. Anang live report ni Femari Dumabok. Fem. Yasla nakadawat og report ang barangay kapitan sa barangay Poblasyon. Kalabot ni mga batan-on nga gikan sa silingang barangay sa Poblasyon nga nagtapok nga gingong hapit gyud magrambol ni adtong Sabado atubangan sa usa ka eskwelahan diha sa barangay Poblasyon. Ikaduhang adlaw na karon sa pagpanaod sa mga CCTV camera sa mga dapit nga bantang og makuha ang suok nga mga dapit sa barangay. Mato di Poblasyon Kapitan Edward Alisna nga unang hugna 16 ka mga CCTV ang ilang ipangmuntar. Kining buhatan atbang sa Barangay Hall ang mamahimo nga monitoring room o command center. 24 oras nilang mamonitor o mapugngan ang mga mahitabo nga binuang o krimen sa barangay. Kanili mga kabataan nato nga abusado na kaayo mga bata ron mga batanon. Dili mga tug. Nya mo na nga aron pag monitor ani dai 24 hours nga atong gi-hire ani nga mo monitor sa CCTV na to makita na yon kay asa na mga gubots mga batanon maka-response dayon ta. Susihon kini sa Talisay City Police aron kalikayan nga mahitabo pag-usab ang nahitabo nga karambola sa yuning tuiga din usa ang nakalas. So far we don't have or we haven't received any report yet from the or recorded incident nga na mga nahitabo nga for example, i-allege niya rumble, but we will check. Of course, that is one of our priority. Samtang gitinguha usab sa barangay nga sunod simana magamit na ang CCTV camera dungan sa pagsugod na sa night market. Di na mga mamaligya ay sa multipurpose hall diha na sa Daplin sa Dan, mamaligya una. Ang mga baligya, mga lechon, barbecue, prutas o tanon o guban pa. Adtong ipahiluna, sugod sa alas 4 sa hapon hangtod na sa tungang gabi. Mulungtad kini sa Enero 2. Samtang mga nightly activities ang gipanlantawan usab. Gani hapit na mamanhuman ang Christmas decoration sa plaza nga giporma og susamag carousel carnival ride. Ares pista ba ibalik sa to nila dire ang katong mga nightly activities. Nya may tabo sa niya maghimo sa kog night market dire sa daan. Nya nay oras agad. This coming Christmas season, according to the local government, na natay mga nightly activities. So good ba kan December 1, most especially dito sa Poblasyon Park. Dapat maging proactive ang PNP. Tapok pa lang is ato na badlongon. Gisugdan na usab og taod ang mga pasuga sa tibuok barangay aron masayag ang makita sugod na ugma Disyembre 1. Lanlakip sa gipangandaman o gibantayan sa kapulisan o sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay kining wa og tuo niya nga mga parties sa bisan asang dapit sa Dakbayan sa Talisay ilabi na nga ugma magsugod na ang bulan sa Kapaskuhan ang Disyembre 1. Lan? Okay, salamat, Femari Dumabok.